Nakuhaan og video ang nagpailang liaison sa Barangay Ilang sa Davao City nga misulay matud pa og tapyas sa nadawat nga kwarta sa usa ka benepisyaryo sa AKA program. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, plano sab karon nga ipatawag og balik ang reklamante og ang liaison sa barangay aron masettle ang matud pa pagtapya sa ayuda sa mga AKAP beneficiaries. Walay authorized nga tao nga gitahasan nila nga inaana mahimong legal ang inyong pagpangulikta diri sa amoa. Ngano ni Ako sugod inay, ka? Kapangutan na ako, ngano ni sugod ka sa pagsugod na inani mo? Dito na ka mag-question. Dili na ka wato na Sige, sige. nakakaswa. Sige, mana, i-video ta ka, i-video ta ka. Ay, kuya ka sa di mo no? Wala, kuya kay ako na ko salig sa inyo. I-video ko. Saling lagi. Nauli sa tensyon ang matud pa pagpangolekta ni ining usak babae og 2,000 pesos. Gikan sa nadawat nga 5,000 pesos nga ayuda ni ining usa ka benepisyaryo gikan sa AKAP program niadtong September 5. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa benepisyaryo, September 4 dihang nakadawat sila og 5,000 pesos nga cash assistance gikan sa AKAP program sa DSWD. Una pa nila nadawat ang maong ayuda. Giingnan na sila nga ilaha ang tibuok nga kwarta ug dili kini angay nga ihatag sa uban. Ang rason lagi niya kay kasabutan lagi daw. Mao na ay ang kuan kasabutan. Pero kami ana wala gid mi nagpisto-pisto og kasabutan ana. Pero base mo sa akong nahibalan gikan sa party list o sa AKAP hanto na gid sa nag-release sa mga sa kwarta, wala na gid may laing hataga na. Tungod sa nagkadakong tensyon, napugos na lang kini nga ihatag na lang ang 2,000 pesos. Hingusgan giniya og sa pagkakaroon gani sir dapat giuli na unta na niya kay ni bulabog naman ang mga kaninga panghitabo. Wala gisay gihimo nga pag-uli sa katindad nga iyang gipangkuha. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang balay kung asa nakapuyo ang babae nga nangolekta og 2,000 sa mga AKAP beneficiaries. Apan, walay mitubag ganamo. Pakiasab kini nga makatubag sa among mga tawag. Sumala sa Barangay Ilang, liaison gayud sa barangay ang maong individual. Kana manggod, isa po na siya ka problema sa among barangay kay lahi-lahi na ang isgutan sa mga tao na tungod daw na aday connection ng barangay na which is wala gyud sir kay ang transaction nila purely sa ilaha gyud sir. Samtang gibut niya sa Department of Social Welfare and Development Office nga duna na sila nadawat nga duha ka reklamo kalabot sa maong insidente. Muingon gyud mi sir nga wala mo'y katunga ani kung dili kamo inyo gyud ning dawaton o para ni sa inyo. Sa karon, itatanaw pa sa DSWD kung aduna ba igo nga ebidensya ang maong aligasyon. Kini aron makapasaka na sila og kaso batok sa nagapangtapyas ug ayuda. In which we acted on it no sa tanan nga mga cases and complaints as long as naagyud siya bugat nga basihan nga pwede gyud nato siyang isangat nga to sa korte or i-file. Sara, ginaauhag karon sa DSWD ang mga benepisyaryo nga i-video record o dayon nga i-report sa ilang buhatan ang bisan unsa man nga magtapyas sa mga ayuda nga gipangapud-apod sa ahensya. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.